Hi mga dayo, mga ka-Dayers! Welcome back to my channel mga day. Gabi buba, gabi buba, gabi buba. Laban lang. So mga day, medyo urgent ni siya nga pag-translate na to, no? Kay gabi nag-flood ako ang Twitter, no? Kay nag-release ang Blackpink og bagong MV, kanta, no? So kamo, gusto gid ninyo ipa-translate sa ako. Ano dyan? So marabag, okay, kalma na lang yung mga talir diha, kalma mga puzi. Kaya ito siya i-translate, di ba goal, oy. So ako wala na akong nangilay, pag mauligo, inko din dire. Diretso na yun. Ano na yun? Paspas ang gitna sila nga na to. Ano bitaw? Urgent ni siya. Nga translation. Wala po kita silang MV. Nya. Nagplano gid pud ko nga mag-reaction video silang MV. Pero unahon lang ginatog analyze ang kanta para makagets ko sa MV. No. Laban na jud ta. Mga day. Kato day ako ang reaction video sa Jurut nila kay Koan. Epic fail ako pag-pronounce sa ngalan ni Loche. Loche ba na? Loche day siya. Weird ba gaya kay ang ang spelling kay Rose, ay ang pag-pronounce kay Loche. Sila na bigil Loche, oy. Mo ni siya akong pinaka favorite nga K-pop group. Hi mga Blink. Hi mga Blink, mo nag-iisa no. Apilin yung anti-ka-Dayers. Gusto lang ko mag-sorry mga day kung mura jud ko taong kuiba ron. Hindi ko lang kamot kay nabugatan na ko sa pilo ka. Yeah, gusto lang gipud ko nga i-push na tong hashtag no makeup vlog. No, palihog lang. Wala jud ko gibutang sa hunang ko ni lip tint lang. So mga na siya magsugod ta mga day. Kay medyo na alarma ko sa kanta sa Blackpink. I've heard the song. Good. Medyo na alarma ko kay cute nung tumakan ka sa Blackpink, di ba? Parang jurut, mga ngana, mga cutie lang. Bumbaya, mga bumbay. Bumbaya! Cute lang. Wala ta kasabot sa lyrics pero push at ang beat. Kill This Love ang title sa ato ang analyzer ng bagong kanta ng Kill This Love ng mga Blink. No? Medyo na-alarma ko. Kay sa title pa lang daan, na-sense na nako nga kaning Blackpink. Medyo nagka-violente mo, mga ante. No? Anong gusto naman mo mag-kill, no? Ang ako lang maingon, no? Loche, Jenny, Jisoo, Lisa, ko namin naumuha niya akong vlog, no? Yung kaso lang yun. Violence is never the answer, mga day. Ikalma na itong mga puzi diha, no? Ayaw mo pag-kill. Medyo na-alarma ko. Makulbaan niya ako, makadungo nga Blackpink is in my area. Blackpink in your area. Pero muna bag, oy, gusto naman siya magpinatyanay dire. Ano daw? So, medyo na-alarma ko ana mo nang diretso gid ko analyze aning kantahan ni. Before we start this video mga day, paki-subscribe sa channel mga day. Kami sa mga karayers, mga gwaparami. No, tas appeal and yung ante sa Blink, no. Kung Blink ka, subscribe na. Ano bitaw? Ay namug-asa no nga ako jud i-translate ang mga anyong. Okay, nakadiretso na gid ko og English translation sa mismong lyrics. So mga day, undangon na itong mga locomotion, magsugod na ta. No, let's start mga day. Intro, Jennie and Lisa. Yeah, Blackpink in your area, yeah. So, mo kung punay lang signature gid sila mga kanta. Blackpink in your area. Ayan, mura sila syagit-syagit bitaw nang, hoy! Nanami dito sa yung area no, mura panghipos siguro mo. Ang abot na yung mga ante. Ano bitaw? So, si Jenny, si Lisa na syagit-syagitan na dire. Alright, verse 1, si Jenny. After a sweet high, there's always a bitter bye. Medyo chismis ni siya dahil Jenny, no? Okay, wala jud ko nakakuhag hint or wa ko nagdahom nga medyo maoy puday ka. Kay dahil lami kay kag Instagram day. Mura bitaw taon na naka-Chanel ka, mura libro ko. Taon na to naka Paris. Wala bitaw ko nagdahom nga medyo na puday kay hinanakit kinabuhi pud, no? Ako analysis dire, medyo lami na makakinabuhi day. Ako nakita sa yung Instagram ba? Laban na magigay siya. Okay, sunod. After every crazy high, there's a price you have to pay. Medyo tinuod pud ka diha day, no? Okay, mura bitaw every time malipay pud ka. Naa jud na sadness nga kapalit. I feel you day, Jenny. I feel you. Murag kitang tanan makarelate ana. Anyuhang day, Jenny. Nag-emotional breakdown siya dire sa first lyrics pa lang. Medyo kuan na siya. Tandugunon na siya. Yes.
Kaluoy ba nimo? Kabibo basto ko sa likod. Patkin ko ng tuko ron. Hilom na siya. There's no answer to this test. I'll always fall for it, yes. Aww. Wala po ko nagdahom day dyan nga medyo marupok pod ka. No? I'll always fall for it, yes. So that means, kabalo na gid siya, ang ma-fall gid siya. Bisag unsa pa na siya, ma-fall gid na siya. Medyo marupok-pok pod si Day Jenny. I'm a slave to my emotions. Screw this heartless love. Pak! Lahi rang linyan Day Jenny day pang GM. Lahi ra gid. Akuan gid siya. Nasakitan siya. Nasakitan siya. Medyo nasakitan ko. I'm a slave to my emotions. Dili niya mapugnan yung gibati mga day. Kailangan po tabang po ni Day Jenny, no? Medyo marupok po siya. Pero Day Jenny, grabe, gwapa na kay kaday. Kaya marupok gihapon ka. In fairness lang yun. Tinuod giday ang giingon nila bitaw nga you can't have it all. Promise. Verse 2, kang Lisa na ta mga day. Here I come kicking the door. Lahi ra gid punis Lisa pud lagi. Oy, karon niya nang gikik ang pultahan. Murag sama po nagmaoy po ni siya kay mga baylinti naman ni sila diri. Manipa naman ni sila. Pati pultahan gidamay ni Lisa. Medyo si Jenny marupok, si Lisa medyo agresibo. Ako ang analysis. So karon na natin sa pre-chorus, si Jisoo o si Loche ang mo kanta. Look at me, look at you. Who will be in more pain? Wa na, nang banta na sila. Tanawa ko. Kinsa mas masakitan natong duha. Wa na. Lahi na ni. Medyo toxic na ni. Toxic na yung pagmaoy. Okay. Revenge naman ni. Nagbinantaay naman ni sila. In fairness ha, laban ko yung Blackpink, friendship goals. Dungan sila tanang nagmaoy. Napansin diri. You smart like who? You are. Wa na. Nasuko na ni si Jisoo si Loche. Nangutana na ba siya kung bright ba tong tao? Bright ka? Ano daw? If you cry tears of blood from both eyes. Toxic na. Toxic na siya mga day. Gusto na ni si Jisoo Loche nga mohilak tong tao. Og dugo sa duha niya ka mata. Hulbaan ako. Hulbaan na kung asa ni Padong. Blackpink! Grabe naman gini dire. Gusto naman gid ka nga mohilak siya dugo. Kalma lang sila. Wala na bitaw ginagstorya oy. Promise, madara ginagstorya. Dili naman po siguro necessary nga gusto ikagpahilako ni mo siya dugo. Jisoo, Loche, kalma di ha. Ayaw ana. Kumagana ka ayaw. You know? What should I do? I can't stand myself being so weak. Basta ma-weak ka, madesperada ka. Kung madesperada ka, bisag unsa na lang magawa sa imong ba moto na kaingon si Jisoo si Loche nga gusto siya nga mohilak tong tao og dugo sa iyang duha ka buok mata. Gets ko, I feel your pain. Jisoo Loche, I feel your pain. Pero I just want you to know that violence is not the answer. Chorus. Sila tanan ikanta sa chorus. Let's kill this love. Grabe. Grabe. Let's kill this love. Mura ganang giingon. Let's kill this love. Hoy, Ginoo, kalma lang gyud. Jisoo, Loche, Lisa, Jenny, kalma. Blackpink in your area. Kalma lang jud. Ayaw lang. Ayaw lang mo magpinatyanay og ayaw lang. No, violence is not the answer, mga day. Palihog lang. Madara ng storya. No? Communication is key, baya. No? Kalma lang mga taler. Palihog lang. Yeah. Ram pam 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 pam. Let's kill this love. Wa na, nabuang na gid sila. Madara ginagstorya, promise, violence is not the answer. Ayaw lang dyan mo, murag na nga, buang lang yung garam pam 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 na yung agi dire. Let's kill this love. Grabe na jud. Kalma lang ta. Si Jenny, si Lisa na pod. Verse 4. Feeling like a sinner. May kaya kabaw mo. Naghisgot, nagibupatay-patay sa taas. Karon naka-realize na po mga, feeling like a sinner. Diba? In fairness po, paspas na po realizations po ng Blackpink. Of course, wala man po kuningon nga kamuray sinner, day. Kita mga tanan, ay makasasala mga tanan. Pero nalipay ko nga naka-realize dayon mo
nga medyo nakasala po bitawin mo. Like, grabe kayo mo kabayolente sa taas. No, si Lisa pa lang gali, pag abot pa lang gali niya dito sa kanta, nipa na siya pultahan. Ayaw mo nga po siguro ta. Got me all messed up. His love is my favorite. Oh, karon na po, ningon na ba siya nga favorite niya ang gugma sa laki before niya gusto patyon. Siya ni Lisa, sabi ba na gusto niya patyon ang gugma. Ngayon, karon nga nun ningon na ba ka nga, his love is my favorite. Bagong analysis, medyo bipolar po niya sila. Medyo bipolar. Ganiha, gusto niya patlon. Let's kill this love! Rapat-pampam, ana. Ya, karon. His love is my favorite. Okay ra na. Napa mo sa confusion. Tungod na sa inyohang kasakit. Mahagit sa me. Di ta mo judge, ana. But you plus me, sadly, can be dangerous. Kanipod sila, no? Analysis po na ako kang Lisa ag Jenny. Medyo they're scared of taking risks. Kaya bitaw, oh, ikaw ako? Hadlok man na, ay na lang. Ano bitaw? Day Lisa, day Jenny, I understand that you're scared of taking risks. Dili ta mo ma-blame. Pero I just want you to know, life is short. Taking risks is better, rather than living your life with what ifs. Okay, pre-chorus. Sir Loche na po daw, Sir Jisoo. What should I do? I can't stand myself being so weak. Sige, arthritis na po mo. No, sige na po mo sayaw. Ano nga luya mo, eh? Palihog lang ko yung mga vitamina das Korea. Palihog lang po siguro. While I force myself to hide my tears. Oh. Ang ako lang, don't deprive yourself. Ayaw pugni ang tears. Kung gusto ka mo hilak-hilak. Day Jisoo, day Losheng. Ayaw pugni. Kung nagmaoy ka, i-embrace ang pain. Huwag na ako ikaingon sa inyo. Ayaw gyud i-pull back ang tears. Just cry. Or paminaw og mga maoy nga mga kanta. No, suggest na ko, maminaw mo sa kinsay para nimo na ako kanta. Medyo makarelate mo. I need to bring an end to this love. Bitaw, oy. Sugot na ko kung mo gid ninyong gusto, kung gusto gid mo undangon gid ang gugma, undangin na lang ninyo kay kapoy ninyo dire. Kamo nang awit na mo, nga luya na mo dire. Wala na nga bipolar na mo dire, nang agresibo na mo, nga sipa na mo mga pultahan, undangin na lang gid kay medyo toxic na ang gugma. Mga day. Analysis na ako ning rapapam pam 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 no. Mo ni siyang tingog sa bala. No. Kay mga day, nakapansin magid ko mga day, no? Katubang sa Durut-Durut-Do, I made a reaction video silang MV sa Durut-Durut-Do. Napansin na bitaw ginako dito pa lang. Medyo violente na niya itong mga Blackpink kadayers. Itong mga ate, nga no. Ang action pa lang nila. Durut-Durut-Do, wala na, nag-ana na sila. So, ba? Pansin ako, kung to analysis, ang analysis sa Blackpink, no? Gikan sila sa toxic relationship, no? Di sila gusto masakitan or mahadlok sila masakitan. That's why gusto nila patyon ang love before ang love mo patay sa ilaha. So, mo to siya, mga day. Mo to siya kung analysis silang bagong kanta. Love kayo na ako ang Blackpink, palihog lang. I hope wala na offend ani nga video because this is all just for fun. Kung nag-enjoy mo na nga video, mga day, paki-subscribe. Paki-like ani nga video, no? Thank you for watching, mga day.